Nasagmuyo ang magtutudlo nga si Bienvenid Estrada sa ikaduha niyang paglinya sa pagdawat siyang honorarium isip chairman sa Electoral Board atol sa Barangay Sangguniang Kabataan elections. Usa siya sa nilinya kagahapong adlaw sa pagkobra unta sa honorarium gikan sa COMELEC apan nahaponan na ang distribution hinungdan nga nibalik na siya karong adlaw. Wala usab niya gikahimuot nga miabot na lang sab sa kapin 8,000 pesos ang limpyo na nga iyang nadawat nga honorarium gikan sa Commission on Elections. Dako kay kuan mamoy kaltas BIR bam 15%. So from 10 kuag 15% pila 8.5 na ko nadawat ma'am. Marag unfair magkapoy kay stand hapon 24 hours bigat trabaho niya kuha ang pag grabe gyud marag na dismaya ba. Nangayo og dispensa ang Cebu City North District Election Officer nga si Attorney Marchel Sarno sa kalangay sa pag-apod-apod sa honorarium. Pasado alas 4 na sa hapon nasugdan ang distribution sa Cebu City North District ug South District kagahapon ug naabtan na og alas 9 sa gabii. Ako nangayo ko dispensa gahapon kay daghan mo gid nagkuan, we cannot accommodate them at the same time limited ratong personnel unya gasugod ta mga alas 3 na kay we always depend on kano sa i-release ang parta sa bangko, but we were able to extend our kuan more or less na humuan sila distribution alas 9 kapin. All daghan sa to mo ang nares more than 2,000 sa kapin siguro amo asang na releasean siguro there is a little matagda ko inconvenience. Sa pagpadayon sa pag-apod-apod karong adlaw, miabot na sa 2,000 ang kinatibuk ang nahatagan sa honorarium sa mga sakop sa Electoral Board sa Cebu City North District. Usa sa nakadawat mao ang Department of Education Supervisor Official Condeso ug sakop sa Board of Canvassers nga si Eleanor Gallardo nga miserbisyo sa Barangay Busay ni adtong Milabay nga piniliay. Bisag kapoy og walay tulganay, mapasalamaton gihapon siya sa iyang nadawat nga kapin 7,000 pesos alang sa pagserbisyo sa BSKA karong tuiga. Kay kuan jud kaayo kanang stressful jud kay siya kay ni matamig alas 2 sa kadlawon to receive the kanang forms anya na uli mi the next day 8 o'clock na kurti jung kapuya. Amsad mi gidawat nga sweldo so okay na kay for the service of the country. Samtang sa pakighinabi sa MyTV Cebu News Team sa Regional Election Attorney nga si Ferdinand Gohilde, iyang gibutyag nga sugod-sunod simana bay barangay na ang schedule sa pagpadayon sa pag-release sa honorarium. Mapasalamaton sab si Gohilde sa mga public school teachers ug sa ubang miserbisyo ato sa piniliay karong tuiga. Number one, magpasalamat ko sa tanang public school teachers or sa mas kikat ng dili from the DepEd for serving in the elections. Kay dili lalim ang mag-serve sa elections. No? Aside sa 48 hours sila nga way tulog, straight yun na walay tulog, iharas pa yun sila o intimidate sa mga watchers nga wala kasabot sa procedure, unya gamay pa yun silang sweldo. Dili yun mabayaran ilang sakripisyo panahon sa eleksyon. Kini si Mary Francis Lin kaayon alang sa MyTV Cebu.